Nagsugod kog fish keeping kay during pandemic, July 2020. Sige og scan sa Facebook kung say pwede mapalit nga isda. Dito ko na-attract sa goldfish. Na-meet din ako si Sir Francis. Dagan ko natunan sa iya. So, na-inspire ko nga mas mag-learn about sa goldfish and sa kung saan yun siya pag-keep, pagwapuhon, padakoon. Nana. Sa gapi kay mas ganahan ko sa iya ha og tan-aw. Na-appreciate gyud nako ang iyang color. Kana bitong graceful kaayo siya mulangoy. Tapos despite sa iyang kagamay pero iyang beauty bitaw kay makakuan pod siya bang maka-attract bitaw gyud siya sa tanan tao. Kung imo siyang ipa-show, imo siyang i-display lang gani bisan dili kay nga naka-quality pero kung makita nimo nga siya nga colorful kanang gwapo sir. Ay na bitaw. Gwapo sad siya tan-awon kay community. So sa gapi at least di na mo makita nga pwede di ay gyapon mag-uban nga away-away ba. Ang pag-groom sa gapi no lahi-lahi gyud ta. First of all, dapat gwapo yung water. Dapat iyang pH level 7 ra gyud. Pinaka-safe gyud sa mag-keep ka og gapi kay below than that, naay tendency nga ma-weaken gyud ang imong gapi. Sa pag-feed sa gapi no, akong style, mas okay gyud. First nimo nga feed is pellet powderized and then sundan din nimo og BBS. Pwede na din nimo siya binlan og chubby. Kay ang chubby manggod mo'y makapabrusko sa lawa sa gapi. Everyday lugar na nga pattern. Third or fourth day din ko ga water change. At least 50. Piling na ko hugaw na kayang tubig. 30 to 50% akong gina-change. Kung gusto pa gani mo nga mas mugwapo inyong isda, okay yun nga mag-study mo on your own. And then, tanan ninyong madunggan nga advices from other people, ginaunsa nila pag-keep sa ilang gapi, inyo rapod na siyang salaon. Trial and error yun ka. Kay pwede man angay sa ila sa imo dili. Ang gasto dili sayon, ang pag-alima dili sayon, and then kung manganak man gud imong gapi, it means to say manganak gud imong sudlanan, and the process goes on and on and on. Syempre, kung gusto gid ka mo engage og hobby, invest ba gyud ka bisan unsa pa na mapa sports, mapa animals or mga mapa business man, mo engage ka ana nila. It means mugasto gid ka. So, andam dapat ka permi mo gasto. Mangita po din ka og ways asa ka nga mas makabarato, efficient pod ang imong production. Maligya jud ka kay diya man nimo ma-appreciate nga ay gwapo di gyud akong breedings okay na may nipalit. So, ma-appreciate pod sa ubang tao ang imong gihaguan. Ako di si Kat Zablan guys, groomer, keeper, breeder og isda og sahay ga Judge International. Hi guys! Welcome to my small barracks. Kat Zablan, KZ Aquatics. Okay, first stop. Muna ako mga ginabaligya na products guys. Actually, di lang yun siya para sa beta, no? So, pwede mo mag-avail ani Magnus and Warflare. Kani siya, mas more on ga-focus sa coloration sa imong isda, while kini sa scaling yun, sa finnage pang pagahi. And kini siya, sponsored ni siya by Ate Dian, Super Beta Aquatics, shout out. Isa sa mga ginagamit na ko nga supplements karon sa akong gapi nga maka-help siya og acclimate sa imong gapi when it comes to kanang magapil ka og shows na imo siyang butangan. So pag abot didto sa bag-o nga water, dili ra siya maglisod og adjust. And take note lang ta guys, no, kani si Magnus og Warflare, lahi ni siya nga company, which is Magnus, under siya sa Magnus Laboratories. So, kung imo siyang i-mix sa lain products or any products gyud,
naagi chemical reaction mahitabo sa inyong water and which will affect sa inyong mga isda. So, careful lang mo. So, kung mag-apply man gani mo og mga supplements, pwede ninyo kung mag-shift mo og lain product, naagi 1 to 2 days nga plain water ra gyud ang inyong fish, and then aya din mo mag-change og product. So, our next stop is akong mga mollies na wala na naatiman, no? Kay, di na siya pasado sa ako. So, for ano na lang siya, for entertainment na lang siya sa akong eyes. And then, mo ni siya, diri ko ga-breed, diri everything up until here. So, para gini siya sa mga mubo nga person kay, and mga small, kay, wala pati ako huot na. So, saon na lang. Guys, ayaw jud kalimti ang asin, guys. Very good kini siya sa atong mga fish. Kay ang asin makatabang na siya og neutralize gyud sa water. So guys, mo ni tanan akong binuhi diri, no? Na mga guppies and mo ning ginatawag nga bluegrass, pero project ni nako kay di man ni siya same line. Ngayon kag project like kani nga line dili siya grass gyud pure, and then ang isa pure nga grass. Kung imo na siya i-combine, dagan pa possibilities nga outcome. Lahi parehaning kuan kani siya gi-project na ko ni siya ni ang kini. Pakitaan ta mga maot nga project, guys. Kani siya, guys, ang parents ani, ang female mosaic, while ang male red lace nya. Kay gusto man ko nga makahimo og mosaic nga snake skin. So mo ni siya ang first nga product and wala pa ko nag-continue. So wala, ga-observe pa lang ko unsaon. Na happy ko kay ang akong aim gyud dapat kay ang ikog ug ang dorsal kay mosaic while ang body niya snake skin. Kung mo tanaw kag mosaic, guys, ingani gyud siya og pattern. Mo na siya ang mosaic. Actually, ang mosaic lahi-lahi gyud siya og pattern. Wala gyud siya kanang designated bitaw niya nga pattern, unlike sa atong bluegrass. Moingon ka grass katong pino gyud nga dot. So kini, guys, mo ni siya atong red lace, which is fine kayo ang pattern sa lawas, sa ikog og sa dorsal. So mo ni siya akong red lace, guys, nga ginapa-produce pa na kog daghan. Kung mag-pick man gani kog isda, guys, maguna ko sa female. Dapat gwapo gyud imong female. Para sa ako lang niya, mas gina-secure na ko ang form og ang kadako. So diri ko riani ako naman ni silang nalahi. Mo ni usually kung mag-pick ko sa akong mosaic nga female, guys, for breeding materials. Ang ilang body form dili hiwi. Kana bitaw straight siya ba? Dili siya bako bitaw. Kay kung bako na siya, pangit yung production. Mga bako po ang anak. So, dapat strong ang iyang backbone. Next dayon kay iyang caudal. Dapat mo pick mo, murag shark. Basta hait sa taas. Onya, pag abot sa ubos kay bawog siya, anak. Kay kana sila, kung ibangga ni mo sa delta kaayo nga male, mo produce good siya delta nga anak. Kani, itong kwaon, ang akong mga favorite na mga short tail, mga medusa. Barato na lang nit karon, guys. 1.5 na lang ang pair ani. In fairness, nakadaog na ni siya, ha. Kadaog na ni nga linya. Online og online og actual. Naapod ko crown tail diri, guys. Isa sa among mga kauban ga produce ani. Mani siya ang sample sa akong crown nga pingo. Muna siya sample, guys, sa crown tail. Murag gisi-gisi ang So guys, mara gyud to ako mapakita as of the moment. So focus lang taani nila mosaic and katong mga Moscow. Puhon na ang production pati ang medusa. So thank you, and once again follow na lang tano sa Fishing Vibe. Shout out kay Kuya Ryan nga nag-invite sa ako. And thank you. Like, subscribe, and follow. Bye! Hi guys! I'm inviting you all to join our virtual show in Guppies, the Playoffs Guppy Edition. June 21 is the last day of our registration, and June 23 is our first day of judging.
Just PM me anytime, Katie Zabs in Facebook for your codes. Thank you.